Ginatunan karon sa konseho sa Cagayan de Oro City ang dugang bayad sa bil sa tubig matag bulan sa syudad. Nakatutok si Clyde Macascas. Si Tatay Roque, dugay na nga customer sa Cagayan de Oro Water District. Gikan sa 200 ngadto na 300 pesos ang iyang ginabayaran matag bulan. Busa, nabala ka siya karong mumahal na ang singil sa ilang konsumo matag bulan. Labi pa nga usahay problema ang supply sa tubig. Ginaduso manggod karon sa konseho sa Cagayan de Oro City ang ordinansa sa dugang 25 centavos nga matag cubic meter sa binulan nga bayronon sa tubig. Ang dugang singil mapadulong sa Ecological Services and Protection Fund alang sa unom ka mga watershed sa syudad. Payment for environmental services, 25 centavos sa taga cubic meter. Ang pasabot lugar ni ana kung usa ka tawo matud pa sa water district mo konsumo og 5 ka cubic meter per month, that's 5 times 25 centavos, that's about 1 peso and 25 centavo. Sigon sa Local Government Code, responsibilidad sa gobyerno nga masigurong mahatag ang basic services sa mga katawhan. Nasabtan man hinuon ni Tatay Roque ang tumong sa LGU. Apan siguraduhon lang kuno sa mga opisyal nga sakto ang agas sa tubig. Wala may problema. Basta okay lang. Bastante lang nga konsumo na to. Gamay lang kuno ang kantidad nga idugang apan makahatag na og dakong tabang sa umaabot nga panahon. Galing imong gilantaw ang imong mga anak, gilantaw nimo ang kaugmaon sa nasod, gilantaw nimo ang kaugmaon sa imong pamilya. Gamay nga bili lugar nga kontribusyon. Gamay ra gali kay na. Kaya ang uban gani 50 centavos, piso, 5 pesos. Hinoon, usa ka public hearing una ang ipahigayon aron makuha ang tingog sa kadaghanan, una kini hingpit nga ipatuman. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.